ug asa ka nagsugod diha na jud ka maniguwang, kaambisyoso pud nimo oy. Wala ra baya kay nahuman, ay nagpangandoy nga mo asinso ka oy. Uy, bish, asa man ta? Ay mo ato ta sa ato ang classmate sa una ba? Kaila pa ka ato? Kinsing classmate, wala mo kaila? Ato si Cardong, good mo say wala kaila. Uy, ha? Kinsing Cardong? Katong classmate nato sa una ba, sa high school? Ay, katong nagatulo ang sipon? Oo. Bitaw, matumang ka. Mangumustas na sa iyaha. Uy, mangutana tabak ugon sa iyahang nahuman karon. Oh, sige. Sige daw, ato daw atuon. Tay sa besh, unsa gani mo ang course gani karon? Ako? HRM. Hoy, hindi ta oy. Napasa na ka besh? Wala pa. Hapit na. Sama na oy. Lasan man ka sa kuang nga teacher na? May na lang ka kay alangan naman kay kwarta ako ni undang man sa katuig kay wala may kwarta akong mama. Anong wala may kwarta? Ikaw kay dato man imong mamagpapa niya ako kay wala man. Sa bagay. Sige na tara. Aduon na to siya basig engineer na to karon ba. Tara. Dali bish kay hapit na to sa balay nila Cardo. Ha? Layo jud ay bish no. Kapuya oy. Puya tungas bish oy. Bish. Si Cardo man na asa? Tara, nanapa kong lubi. Ha? Si Cardong Jodebish. Saan man na rin tawhana, oy? Wala man siguro na nag-eskwila taro. Wala jud siguro kay nagbinugoy. Sige daw, ato daw ang duulon. Tara, bish. Hoy, Cardong! Hoy, Cardong, kailan pa ka sa kuha? Kimi? Oo, ako ni. Classmate ba yata atong school na. Nagwasa man ka dari. Ay, nanapok lagi kong lubi Kimi. Aron ako'y pangwarta ba? Ha? Mga prasay na dahil kaglubi ka ron? Ingon ka sa una, mag-engineer ka. Ay, napakyas. Mangod ako ang pangandoy nga mahimong engineer. Mao ni karon manguprasay na lang yung taon kong lubi diri sa bukid. Mao rin taon na akong ginasaligan. Nya kamo, kumusta naman mo karon? Murag asenso na kay mo ba? Ay ako, nag-graduate na ako pagka-teacher. Unya akong beshi, mo-graduate na po na siya pagka-HRM. Maayo pa mo kay nakalampos gid mo sa inyohang pag-eskwela. Nakabuat gid niya inyohang pangandoy sa inyohang kinabuhi. Ako ani? Nagantos gid in taon ko sa kalisod. Karon ra gid nako na-realize ba nga naagid sa ulahi ang pagmahay? Maon na kay tapulan magay ka mo study atong nag-eskwela pa ka. Bitaw Kimi, kusugay na sa una mo layas og tingklase na. Yak, tan-awa karon unsay napala nimo diri ra gyapon ka sa bukid. Manampukay na noon kag lubi. Ew, kahugo diri eskwela pa ka. Di unta ka manapok og lubi nya daghan pa jud kay lamok diri. Gani, ew, unsa man na siya oy. May pa me. Pa aircon lang. Nya ikaw diri perting inita, ew. Sige lang, unsaon taman nga mao naman siguro niya ako ang kapalaran diriya sa bukid, pero wala jud ko nawad ano paglaom nga moasenso ko sa ako ang kinabuhi nako. Ang importante wala ko gitamakan nga laing tao ang ako alang ang inabuhi lang kog tinarong. Unsa? Kanang idara nimo? Nanganday pa kag moasenso? Yak, ug asa ka nagsugod diha na jud ka maniguwang, kaambisyoso pud nimo oy. Wala ra baya kay nahuman, ay nagpangandoy nga moasenso ka oy. Asa kita po ninyo mga istorya oy. O tinuod wala ko'y nahuman. Kamu na amang galing mo'y nahuman. Pero ang inyuhang batasan, lupig pa'y walay grado. Maayo pa man ang walay grado, kabalo mo respeto kamo. Professional tuod mo. Pero wala mo'y mga respeto. Niyan ni raman mo diriya sa kuha para i-judge ninyo ang akong panginabuhi. Maayo pa mangawa mo diriya. Tara bish, oy, wala man tay makuhaan